gagawin ko ron.
kuan ganina guys. Napalit ko pa dito mga kuan. Gamay grocery. Gamay na lang ang stock. Guys ha, mag-unboxing ta. Kanina guys. Wala akong ka-picture kay kuan man. Medyo kapag nag-drive ko niya. Nagmandal cellphone. Okay, Milo. Tapos yung Nescafe, Kiniway, pag-problem guys. Tapos tayo, Nescafe stick. Swak. Tayo, champion, gamitin na sa mga bata. Birch tree. Tapos ito. Ayun na, Miswa.